Bastos ni bataan niya, magiging ko angon pa. Liwat di kasi mo ang mama ba? Yapo, yapo. Puyo! Uno sa taka kadali, Ibi. Kadali lang, baba sa George, baba sa George. Kadali lang ka George, ha? Kadali lang George kayo. Pa, ato na tayo dito sa ulog-ulog 5 pa, itong water gun pa ba? Kaya papa, oy, ulog-ulog ito water gun ba, pusil. Kaya banana ko na. papa, oy. Tantay ka diya pa. Nangita gulay, para natin magulay yung gabi eh. Atik-atik papa, nalibang ko na siya. Wala, oy. Libang ko na papa No, wala pa. na. Tara, tara na. Papa, Okay. Dapat George. Dire o dito. Diri matapaw water gun pa, 5 ulog pa, pusil pa. Oh, dirigan. Nadia pa, water gun pa. Diri pa. Aman. Tara pa, oh, nada Sa mani? pa, ruwas pa. Karuwas pa lagi ni. Galing mo. Hoy! Ay, dala pa. Uy, naku, sama na, anak. Para pa. Uy! Bastos ni bataan niya, magiging ko angon pa. Liwat di kasi mo ang mama ba? Yapo. Puyo! Puyo! Yapo. Tuwangan ni bataan ni karuwas man dahil ni dia. Oh, ganin na water gun. Oh, pusito. Yati ni bataan niya. Wala, Biki, magbasi na ng motor, Bik. Ibay ka na. Pusil pa, bay. Ako pusil pa, bay. Grabe, kusuga, diri. Kuha na, pressure, okay kayo ba? Dali lang pa. Para pa shampoo. Uy! Dali lang. 1.5 kilo. Yay! Isa kang timar. Tama na, muli na ta. Dila sa ka na. Palitan sa ka, balik na ko. Kay mo ang, grabis pa, nisaka na sa imo kasing-kasing ugutok.